As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na ang conversion sa mga hardened sinners. Niya ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa ato mga panginahanglan aron tagaan unta sila sa Ginoo sa mga grasya labi na sa kabalaan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta, pinaagi niining imong mga gasa nga mahimayaon, imo kaming gihimo nga makaambit na sa imong kinabuhi. Aga ka kami dinhi ning among pagpuyo, aron ubanan mo kami nganha ni anang kahayag, diin anaa ikaw magpuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay naginusara sila sa kamingawan, nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan o sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo, sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa inibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan, ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob, sumala sa gisaad mo sa among katigulangan, sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo o kalagkong tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalagkong ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Idili siya mga saba kanunay, ni magtipig sa iyang kapungot sa kahangturan. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nigibaslan kita niya, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanhaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila sa Hesus ug usa ka sambingay. Siya mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan."
Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya kaanak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita o gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupahawa ako niining dapita ug mupauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya migakos ug bihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali miingon siya, dad-ang ari ang labing manindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang linaming nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya apan karon hikaplaga na. Busa gisugda nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni o mga panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na ang nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang og midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig, nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira og maglipay kita kay ang imong igsuon namatay na og karon nabuhi.
nawala siya og karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Murag hapit tanan nato dinhi or kita gitingaling tanan, familiar na niining maong sugilanon sa prodigal son o sa merciful father, forgiving father. Asa man mo ganahan mo sunod, sa anak o sa amahan? Ha? Unsa may gusto ninyong sundon ba, ang anak o ang amahan? Amahan? Ay, mga naong ninyo, ambot lang. Sa ato pa, digid mo mga saba sa inyong anak, bisag iwaldas ang inyong igasto niya sa eskwelahan. Di mo mga saba. Ha? Nga imong mahibawan, gisuyo pra di ay. Giduwa rag computer, niya hagbong pagkainding sa eskwela. Di mo mga saba. Nang imong anak nga babay, sige ra daing date sa iyang uyab. Hangtod, wa kapasal, ni uli pagyud, luspad na kayo, sige nang suka-suka, di mo masuko. Ha? Na, hilom lagi mo. Atong hinumduman kanunay, kung mosunod ganitas kinaiya sa anak, mo sangpot gyud ang atong kinabuhi sa miserable or makaluluoy nga kahimtang sa tumang kasakit. Ug unsa may gihimo sa anak nganong ni sangko siya sa portigyong ngilara nga kahimtang, iya manggong gigamit ang kwarta aron paglipay sa iyang kaugalingon. Usbon ako ha, musangpot kita sa makaluluoy nga kahimtang kung ang kwarta or bahandi ato nang gamiton para mulipay nato. Sige, lingay mong tupad ing nalipay kasi mong kwarta. Pangutan na ba? Lipay ka ng imong kwarta. Mao man nahitabo sa anak, ngayo sa iyang bahin, baligya dayon, ang kwarta bulab, lingaw yun kay di ay daghang kwarta. Pag-inding, labaw pa siya sa baboy kalisod kay hastagong lawog sa baboy, dili siya pakanon. No? Miserable yun. Mao na ang kwarta, matod pang San Pablo, tuburan ginastanang mga yawa, basta ato na nang higugmaon. Kanabang gamito na nato ang kwarta para mulipay nato. Tanawa ang amahan, giunsa niya paggamit ang iyang bahandi o ang iyang kwarta. Giunsa niya paggamit? Ha? Awa mo na minaw, mga patay di man mo mutingog. Masaman mo, buhi pa mo, patay na. Buhi pa. Sige, giunsa paggamit sa amahan. Wa niya gamita ang kwarta para lipayon ang iyang kaugalingon, kung dili lipayon ang iyang isig katao. Pag pangayo sa iyang anak, makalipay mas iyang anak, hatag dayon. Dayang anak sa kwarta, langyaw, biyaan siya, makalipay man, hatag. Anak. Puwerte ng antos iyang anak dito, warasan siya masuko. Pag uli sa anak, wa niya tamparusa, wa niya tulisuka, gihimuan na noog kumbira, suluban pag pinakanindot gabistip, suluban na sagsingsing, sapatos, giihaw pa ang nating baka, pinatambok nga nating baka, muihaw na gani ana ang usa ka pamilya ug baka, dako-dako ginang kumbira. Baka god kasway na mo gihaw baka. Naamang ganyan na istorya sa una, sus, makigminyo lang kanako dahil magtumbag yung kong upat kabuk baka, sus, dako ang kumbiraha. Dito, igo lang tumbahon, igo magkasal, pabangonon, rasad. Ang word yun gamiton, mag-ihaw, dili lang magtumba.
magtumbag upat ka baka o niya pabangonon la sa dinig human. Be, kamo karon unsay inyong gigamitan sa inyong kwarta, paglipay sa inyong isikataw o paglipay sa imong kaugalingon? Kinsa dinyo dinhi ang nagamit sa kwarta para lipayon ang iyang kaugalingon? Taas ang kamot. Bantay mo. Kinsa dinhi nagamit sa kwarta aron lipayon ang iyang silingan? Taas ang kamot. Otro sa samot. Agiyon sam din na ninyong kwarta de aron lipayon ang yawa. Oh. Mao na ang kwarta mo imosugo, ipautang ng imong kwarta nya butangig interes aron nga mudaghan. Mao man ay sugo gyud kwarta. Naa gani mo hangyo nimo patungi og interes. Aylan ng 5-6 kay makasa ka na bisag gamay lang, bisag 20% lang ang buwan. Aw sana 5-6 mangyapon tingali na. O ana. Oy mga buangon kita sa tanan. Nya ang sunod isugo sa kwarta. Kung daghan na siya, moingon din ang kwarta, padak-in ang imong balay. Ikaw niya, ako ning padak-an, masirado na ning agianan sa akong silingan. Siya, buote sila nga, imo man ang yuta. Padak-an din imong balay, dako na kayong balay. Ingon din siya, kurala. Siya, wanay agianan ang akong silingan. Niya, gusto kang anha na mo agis inyo, aron kawaton ko ana. Kurala. Kural na sa ka. Yaw-yaw ng silingan, mga pisti ni, mga animal ni, mga tawhana. Abi kay nakakwarta naman, murasag unsa sa una da. Di ba? Naman na inana. Muragyog unsa sa una. Muragyog magpangayo diri. Nakaroon na mga animal ay kural na. Ana. Ang sunod ana, maingon dayon ang imong kwarta. Hala, sige. Palitan ng mga yuta dihang dagko-dagkong luna. Hinginli na dihang mga nagpuyo kay wa na mga titulo lah bayari paliton dayon ingnon dayon nga pamahawa mo diri, no trespassing private property. Ang kwarta mo tudlo nato sa pagsakit sa atong isigkatao, unya in return kunuhay malipay ta, gitawag nag false promises. Sa tinud-anay kanang naggamit sa kwarta aron pagdaog-daog siyang isig katao, utro sana silang wa nay kalinaw o kalipay. Mao na diri sa atong unang pagbasa nakahangyo si Mikiyas niingon taon siya diri, bantay ang imong katawhan nga imong gipili kay nag-inusara sila sa kamingawan. Kanang mga daw kay tanan loneliness. Lonely kay na sila. Tanawar ko mga naong ana mga daw. Kakita na mos naong magkusmo do. Way kalinaw. Lonely kay ba? Gamay lang sipyat anab. Ambak day na sa taytayan. Lagi, bitay day na sa PC. Gamay lang si Piat anab, pusil din na sa mag-overdose day ng tambal kay loneliness inside. Diris gawas, daghan, kaon, ay daghang pagkaon, sakyanan, nindot sakyanan, balay, nindot kayo. Pero inside, empty. Empty. Sige, lingay mong tupad. Ing naaligri ng imong kasing-kasing ron. Ing naaligri. Imong kasing-kasing ba? Aligri ba? Oy, bantay mo diya. Mo na tabangan ta mo aron maaligri inyong kasing-kasing, pamalit mo og slat. Bitaw. Palit og slat. Aligri ka na imong kasing-kasing. Pananglitan ron. Atong slat, kaning SBF dag, 500 man eh. Anya ang ato sang DCHS 200 man eh. O 700 ra. Og naa karoy 700 pesos. Ipalit ra ko nag-slot. Ako nang ipasalig nimo tibuok semana malipayon kay ka.
Hindi mamumtuo. Pero naakaroy 7,000. Nakay 7,000 ba? Pangandoy nga imong ilisan ang imong gubaon nga multicab, magpalit kag branyong sakyanan. Di ba tibuok simana, di kahapit katog, siging kwintag asa kag idugang anang imong 7,000. No. Pero gimo nang ipalit og slot, 700 ra, napakay mahibilin, 6,300. Mahibong lang ka, ini kasunod simana, mahimo na ng 603,000. Di man mo mutuo. Nga i-times mas Ginoo og 100 times. Perting dako, oy, sunan ka ng 700. 700 ba? I-times ni mo og kana na ang 100. Pila man? Pila yung mahitabo na? Kuha mo kibaw? 70,000. Niya, mo palit na sa kag-slot nga 70,000. I-times na sa nag-100. Pila na may mo abot ni mo? Ha? 70,000 imong paliton? Pilay mo balik ni mo? Di na maging mo ka mo kwenta. Pila? Ibalik ni mo ba? I-times nag-100 ba? Pariha, madeta, pulos bugo. 7 million. Di ba? Sina ka na 7 million. Kapalit na kagdag ko kayong sakyanan. Ingon din ka, ay di kumutuan na pa di Roy. Mauna siya ang atong problema karon. Kay nagtuo man ta nga kining atong panghuna-huna sakto. Unya ang gisultis Ginoo sayop. Ang Ginoo bayay matinud-anon, dili biya kita. Ang Ginoo bayay dili bakakon, dili biya kita. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dili ang Ginoo hambugiro, dili ang Ginoo bakakon, maayo siya. Maluluyon pagyod. Ug iyang tagaan ang tanan nga magsunod kaniya sa tinuod nga kalipay. Muna kamong namalit og slots og nagtuman sa sugos Ginoo, congratulations. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para ni sa atong kumbinto aron padayon ginagkahuman nanatay halin nga 12,872 ka slots na apay 47,128 slots nga available tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang kaning sayang nani Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS nga slot para ni sa atong pista o sa atong Holy Week nga celebrations na natay halin nga 2,719 ka slots. Ana apay 27,281 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Unya naasad tay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na natay nadawat nga 66 ka 22 slot challenge. So atong pakpakan ang tanang namalit ani. Salamat kayo. Nya kini sang atong investment slot nga tag 500,000 pesos na nasad tay nadawat gahapon nga additional usa ka slot gikan sa 165 niabot nag 166 ka disap ang atong nadawat. Pakpak gihapon. Simple ra jud kayo atong principle og naa kay 500 karon ipalit dayog SBF DAG. Karon na ayaw na lang inang ugma kay ikaugma basig mamatay na ka. Saon nimo pagpalit? Sayang no, magkumkum kag 500 ngadto sa langit. Ingon unsa man ang nain sa igpapalit o tanakog slot. Ngano man na mapalit? Ako mo ingon ugma o ko kibaw mabangga ra ko sa balhabal dito. Ana, palit dayon. Ay guli nimo sa inyo basig madayon gyud kag kamatay.
Inig abot na dito ni Mos Langit, ang sa maisultis Ginoo. Congratulations. Di ana kay pundo diris langit nga bahandi kay imong gitagaan ang simbahan sa imong bahandi didto sa kalibutan. Kasimpol ana. Mauna ang amahan, way tihik-tihik. Siging hatag ngadtos anak, hatag og kwarta, hatag og kalipay, hatag og pasaylo, hatag og pagsabot, hatag og kaluoy. Mausad na ang kinaiyas atong Ginoo mga igsoon. Kita kinahanglan mo sunod ni ana nganuman kay maura ginay sikreto aron ang atong kinabuhi balaan og malipayon. Musupak kay tanang kinaiyaha, mahimog yung atong kinabuhi nga yawanon og masulubon. Manindog ta. Ang sugilanon sa mausikon nga anak nagpadayag og kamatuuran nga ang Dios kanunay nahigugma kanato. Busa malaumon kitang moingon, amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga giniyahan sa Santo Papa, si Papa Francisco, o sa mga kaobispuhan, ang atong mga kaparian sa kanunay mahinangpong mudawat kanila nga nagbasol o buot makighiuli sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga sama-samahan sa mausikong anak, magmanggihatagon kita mo pasaylo kanila nga nakapahiubos kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga sakop sa pamilya nga nahimulag sa usag-usa, magpinasayloay sa ingon magkauli ang ilang maayong kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga makasasala, tandugon sa paghinulsol, o mangitag kapasayloan diha sa sakramento sa pagkumpisal, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal o lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa ilang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga ang among mga kasing-kasing. Makagagahom nga Dios, dawata ang mga pag-ampo sa makasasala nimong mga anak, kay amo kining gituboy nga mahinulsolon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento, moabot unta kanamo ang mga bunga sa among katubsanan nga magpahilayo unta kanamo sa mga pagpasagad nga tawhanon ug magdani kanamo nganha sa mga gasa nga espirituhanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Is Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos alang animo, kinabuhing iulan, aron ka maluwas, alabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasaylo gugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Ginabuhing tanawan ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Ginaud, Ginoo, imong pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat sa imong sakramento, mutuhop unta sa kinahiladman sa among mga kasing-kasing ug magdala kanamo sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kung atong gamiton ang kwarta or bahandi nato aron paglipay sa atong isig katao o paglipay sa simbahan. So salamat sa nagsigig palit nato dinhi og slots nga nakalipay nato. Naapatay mga available nga slots, padayon lang mo pagpalit. Ang SBF DAG tag 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS tag 200 pesos. Nya naapagyoy 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nya ang ato sad nga DSAP tag 500,000 pesos investment slot ni siya na ay 25% interest per annum. Kining atong gihimo aron ni pagpakita sa atong gugmas Ginoo. So kung naamoy ikapalit og slot karon, ayaw na lag iunya-unya, palit gyudayon. Padayon sad ang ato karong mga recollection sa atong mga kapilya, recollection, misa ug pagpangumpisal. So awhaga ang kato mga kapilya nga wala pa maadtui,
nga mangandam o dasigon gyud ang tanan nga muadto sa mutambong sa maong recollections. Ang ato dinhing simbahan, ang atong Lenten recollection, atong pagahimoon inig ka Lunes Santo o Martes Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son, and